May Okay. gabi, sir. Ay, may gabi, Sir Romel. Karon ko naka-soldier. Gani, okay ra, sir. Kanini. Okay ra kanang mangutana ko, sir, kanang sa to pa kung invalid siya or either invalid ang misa sa pagtan-aw nato dito gibase nato sa Roman rights, invalid siya. Ang nangapil ana, sir, unsa may nahitabo ana nila? According to Blessed Anna Catarina Emmerich, kadtong mga wala masayod, ingon pa ni Blessed Anna Catarina Emmerich, kadtong mga wala na sayod, ang Dios muhatag sa ilahang konsuelo. O masa kabalo. Pero para nato para natong mga nagkabalo, uy, sacrilegious act na alin na, delikado na. Dako tag tulubagon diha. Di ba? Ngano man Yes, ni apil man ta pagkuan, ni apil man ta pag tawag anang pagbugal-bugal ngadto kang Kristo. Ya ha. Asa ba to? Kaning di Catholic prophecy. Lang ha, ako ang tawag anang di man kinako na makita kay wala na ba kung mata di na kay ko ka kita. Kini nga ang gibasihan ako tong Catholic prophecy. Nga ingon si Blessed Anna Catarina Emmerich, kadtong mga wala nasayod, ang Dios muhatag nila konsuelo. Muhatag nila og tawag anang unsa ba? Sa gigamit ato nga term tawag anang mo i-comfort sila ba? Pero ang tinuod is tinapay gyud ilang gidawat. Mo nang giingon niya. Pero kadtong mga nasayod, apil ta diha sa sacrilegious action. Ang kuyaw din na kadtong mga pari nga nagmisa. Kay masuko gid ang Dios. Okay? Follow up, sir. Yes, sir. Follow up, sir. Kanang unsa ganitong si Catherine ang santa may nagpropesiya ato no nga nakita niya ang mga kalabira nga nagkalabira nga naglinya unsa to? Dito sa hill gihimong agyanan. Mo ba to? Akong itawag anang kuan si Sir John Solangon. Kay naisgot na Sir John Solangon kagahapon. Sir John, kinsa to nga santo Sir John nga tawag anang namulong og ni istorya nga nakit-an niya dito ang impierno nga ang mga kalabiras mga pari gihimong agianan padlong sa impierno. May gabi sa sir no? Sir. Dagan mga sin sa sulti sir no. Dagan ang pinaka-latest na na sa matud pa wala. Sige. Nakita sa Fatima. Ang salug to sa impierno. Hello sir. Nawala. Nawala. Kana sir. Sige, padayon sir, padayon. Ang nakita ko sa mga bata dito sa Fatima, ang salug sa impierno, ulo sa mga obispo nga pari. Na. Mo to ingon. Kuyawa. Kana siya sir, na isa Nawala na pa naman tiyog, sir. Isa ka exorcist sir. Exorcist sa Novus Ordo sir, nagsulti ko na. Nawala na pa naman tiyog, sir. Okay naman sa ako din sir Sige sir. Kana. Ingon sa isa ka Novus Ordo na exorcist, nakatong nakita sa Nawa na po do. Hello sir. Mawala ka sir. Mawala mo ang audio. Sige sir, balik ka sir. Sige sir, balik ka sir. Ang sulti sa katong mga bata do sa Fatima sir ang salug sa impierno. Tabunan gyud siyawa ni imong tingog sir ba? ang tubag ni kuan ni Sir John na Solangon na Sir Romel ang statement to sa tulo ka bata. Nya pagkahuman na ako isa ka Novus Ordo priest nga ni konfirma pod. Tama ba ko Sir Jan? Exorcist. Exorcist Novus Ordo. Nga unsa man sir nga unsa i-confirm sir? Namo ko lugya po nakita nga sa sansa sa salug sa impierno. Mga ulos pare sa. So, bot pasabot, mauna tong tawag anang kung kita nga mga laiko manggod, kung naatay tulubagon sa Dios, mas dako ang tulubagon ng mga pari. Mo nang gamay sa kuan pa nila, gamayng sipyat nila possible nga mo na impierno nila niya ang pinakakuyaw
mo ingon ni Sir John Sulangon, tong tulo ka bata sa Fatima nakita nila ang salog sa impyerno. Kung gidayan-dayanan og mga ulos pare niya. Nakabasa pug ko sa tawag anang message of the Our Lady of Akita nga tawag anang mga pari kung nag-una ba na daghang kardinal, daghang mga obispo magtangag og mga laiko magpanon sa impyerno. So ingon ana ang statement sa mahal nga birhen. Ngano man tungod kay wa na ba ang sakramento is wala nagihatag sa tao nga mao ni responsibilidad ug buluhaton sa mga pari ang paghatag og kinabuhi sa kalag sa mga laiko. O man na. Sige Sir Romel. Sige sir. Mayong gabi sa tanan sir. Okay. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.